Yeah. Na dito. Oo. May ganun na pinabilin eh. Ko basig na pa dito sa unahan baka dawat. Tara. Sige, sige. Ha? Ya sa wit sa likos ako. Mo bagong followers sa mga idol. Shout out, shout out. Shout out kasi mong mama. Asa man din mong mama ron? Napa? Wala ko sticker. Kadawat na ka? Mayo. Sige. Ginagmay lang, benbahin lang taan eh. Sa makaya lang. Nalubong gini imong motor. Murag mao maguro ni. Din murag mao ning diha dapit. Okay na pag-ari na ko last natin nalubong dito dapit. Wala. Napa diha. Sus. Wala gid bondor, wala pa. Wala pa ako pa i-drain ang Yeah, aris ako. Sige. Nana mo? May pa silang mamo. Napagid sila paklans. Yahaya nila oy, ha? Nang limpya mo dara. Swerte ka na apay nabilin. Wala duha na lang jud kabuok. Para inyuhan na lang gid ni ba? Sige. Wala na. Ay! Wala na. Ako mo, basta magamit na ninyo diha. Oo. Wala dyan mo. Dito mi. Pikas. Sige, sunod na lang sad. Huwag kaluyan ta ni. Wala na, sorry. Sorry kayo. Sige, salamat. Sunod na pod, sunod. Sunod na pod. At least nasad mo yung slice bread di ay. May na lang sad no. Maayo. Sige. Salamat. Busing. Slice bread og tubig, kumbati na. Yan sa kinapay mga tao. Ha? Amo jong gisod kay naa mo uban diri nga wa man taga gyud. Moy amo ang sentro gid is diri ilawom. Kay na daghan nga wa nakadawat dire. Kay sa babaw kasagaran ang hatag. Moy among gisod gyud. Salamat sir. Sige ma'am. Uy. Lolo. Dangog. Ay, thank you Lord God.